Welcome once again to LV Amor Cares o nini nga gutlua maghisgot no sab kita sa lain nga phobia. Nasayod ba kamo nga doon na gitawag og fructophobia. Fructo from the word fructose. Fructophobia, no? So aduna kini siya di nga klase sa phobia tungod kay daghan usab kaayo ang mga tawo nga mahadlok niya ng fructose, no? Kanang sugar in fruits. So mao kana nga gitawag og fructophobia. So naa po di pipila ka mga katawhan nga mahadlok din kaon og prutas tungod ni ana kay mahadlok sila ni anang sugar nga anaa diha. So ang kalimitan mo dinhi nahitabo ni tungod anang mga kanibitang misulbong nga mga misinformation bahin ni anang fructose, no? Kay ang pagtuo labi na kung diabetic na makasamot ka na siya sa blood sugar. So daghan kaayo ang maglikayod sa fruits. So ang itawag nato ni ana fructophobia. So unsa kaayo ang mga fruits nga kana bitang mahadlok sila mo kaon, pero talag sarap puno uni nga tawo kalagmitan akong makitaan adi gyud mahadlok mo kaon prutas. Kay bisan kadtong mga kabuhiunon, take note, bisan ang mga kabuhiunon mo kaon gyud ni anang lain klase sa fruits, labi ng citrus, no? Kusog mo kaon anak kanang mangga, itos no kung mga ginamos, mga asin, mga uyap, lami ginakaayo nila, no? Apan adunay mga tao ni ana nga mahadlok mo kaon ni ana labi na og hinog na bitaw tungod kay kung magkahinog ang prutas mutaas usab ang sugar content ni ana. So kung ilang kanon, kung diabetic mutaas gyud ang blood sugar, no? Kuno. So pipila lamang kana sa mga impression, no, nga atong mabasa or madunggan pinaagi niya ng mga katawhan usab. Apan matud pa sa mga akong nahibaw-an sa akong research kanang fructose sa mga fruits safe kana siya, no? Tungod kay ang sugar niya na hinay ang pagproseso sa ato ang lawas, and then natural kana siya pud nga sugar, so dili gina siya as harmful as kana yung mga added sugar, no? Pareha ng mangga kuan na nila i-shake butang naman lang sugar kana mo'y makadaot, no? So kana mga inana kana mga dugang-dugang nga mga sugar, pero fruits alone kana iyang sugar na natural dili na siya. Pero mas maayo kanon ang mga prutas kon medyo kalabangaan, kana bang dili gid kaayo hinog, kalabangaan sa between ripe o raw, no? So mo na siya. Kung mukaon kitang saging ayon ang overripe kadturang kalabangaan, kana bang medyo dili po lingon og upload, no? So kana inana kung mukaon man gani kitang mangga katong dili kayo hinog, pero usara pud kanawong. Usara pud kanawong sa mangga atong kanon aron ang sugar dugay pa kaayo makakamang diri sa atong lawas. So muna gitawag nato dunay mga tawo ni ana nga mahadlok gyud saging adili ko kay makataas og sugar, which is actually dili, no? Doon ako'y daghan nabasa ni ana nga ang banana makaayo gina siya sa lawas, no? Walay labot ana ang unsa na musaka ba ng sugar level or dili. Dili gyud pareha ng rice kanang labi na nailagang mga tao nga hilig kayo ng unlimited rice, no? So kana siya pertike na siya makapataas sa sugar gayud sa lawas, no? Apan ang atong gisgutan karon diri fructophobia, kanang mga tao nga mahadlok mukaon og prutas tungod sa sugar content sa fruits. So mao kana siya. Aduna pud di ay mga tao nga mahadlok ni ana. Anda aduna mga tao gyud nga maay gyud kaayo pud mulikay ni ana tungod kay mahadlok sa ilaang kahimtang usab or maka-develop og blood sugar, no? So mao kana do na kay laing phobia nga atong isgutan gitawag og food neophobia. So unsa man kanang food neophobia? Hisgot usab kana gyapon og food. So ang food neophobia kadtong mga tawo nga mahadlok mo try og bag-ong pagkaon. Kanang dili bitaw familiar nila nga pagkaon, mahadlok sila ni anak mo kanang gitawag og food neophobia.
phobia. So may kauntaning kuan mo ni dili ko anak ay ba di ko ganahan kay wala ko maanan og kaon ni anak no. So mo ka na ginatawag na to food neophobia. Mo ka na atong mga pagtulunan karon ang fructophobia, which is the fear of sugars in fruits, and food neophobia. Karang mahadlok yun sa new food, mahadlok mo try sa new food. So, saan kini siya pagsulbad? Behavioral therapy, no? Behavioral therapy o kanang anti-anxiety medications. Mo'y makasulbad ni ining fructophobia o food neophobia. So, ayok doon na kita na-learn. Have a good and godly day, everyone. And please remember, the only thing that we can please God is faith. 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 Without faith, it is impossible to please Him. Again, subscribe, like, and click the bell button for further notification. So bye for now, hantod sa sunod nato nga pagkulo kabildo mahitungod sa mga phobia in relation to kabuhi also. Salamat kayo o have a good and godly day everyone.